Muna ikaw kung wanted ka, na, kumpiyansa na nila. Dapat ka. Der, about anang mga marites ba? Oh, Di ba ingon ka, Okay. di maguna-una og dautan nila? Lain naman bay, makahuna-una gayud kag dautan kay gab balay-balay namang good sila. laan na po ka ba? Gilain na po ni mong sabot. Ayaw lagi paglahi nagsabot lagi. Lisan, Ha? kis Ha? ka ni. Unsa di ay? Kana magud sila. Ang uban anak nila, agent na sa PDEA. Ha? Mao ba? Oo, agent na sa PDEA. Anong pagbalay-balay nila? Kapangita na sila kinsay gaana. Babawaan nila, sumbong na nila sa PDEA. Katong tokhang sauna. Kung dagan to nakadakpan. Tungod to nila. Oh my God! Ana sila ka-epektibo nga agent. Ha? Mao ba? Oh. Pagsaba-saba kay delikado kay nilang trabaho. Ang galing! Ang galing! Pagsaba-saba. Paiba na nila. Agent sa CIA. Ha? CIA? Big one nga kriminal. Big bounty kriminal. Sila hinungdan nga ng mga dakpan. Mao ba? Ah, Gago! pagbalay-balay na sila. Pagbalay-balay nila, kita nila og ibagong tao nga niabot. Ilan na i-interrogate pamagitan sa pagkuan ba? Susturya, unuhay, sulugan nila na sa bulsa. Gago! Ito nila nga, uy, murag, lagi something ani. Pahawid ka nila na silang cellphone. Mga isang number. Pag anak sa yung cellphone na to, sa cellphone, butang po ka sa number, ikaw nga, wanted person ka. Itong imong fingerprint ka nabilin, mo itong ibatag nila sa IA. Nga, confirm nga ikaw yun. Unon. Dakpan, oy! Pwede na! Ano na sila ka? Matik ng mga tao? Mao ba? Agent na sila. Gago! Muna ikaw kung wanted ka, na, kumpiyansa na nila. Dapat ka.